So, ako nag-work. Si Casey natulog na niya. Napasagda na mong duha ka chikiting. Nagtanaw TV sa sala. Tanawa on sa inaitabo. Tanawa ninyo. Come here. So, Nara. Tama lang isa. Nara. Kurot ang pulbo sa sad. Ang bed sa sala. Ang TV. Dili gini angay pasagdan. Say hi, Shen. Jang, say hi, Jang. Say hi. Hi. Flying kiss. Flying kiss, diri.